siya from place to place. Kung mo nang tawag sa Ginoo siya. So sayahang mensahe nga to sa mga taga-Efeso, particular sa mga leader, naghatag siya o tulo ka importanteng butang nga gusto pud nato nga ikapag-ambit ka nato karon nga kagabhion. Number one, he reviewed the past. Unsa man ang past? Unsa man ang nakaagi? Kaganihan nag-testimony ta, no? Doon ay mga kaagi, mga experiences nato. Then, a testimony of the present. Ang presenteng kahimtang sa taga-Efeso sa panahon nga niabot ang sulat niya ngadto kanila. Ikatulo, a warning about future. So mga importante kini tungod kay doon natin dako kayong kalabutan kanato. Ingon nga mga leader sa buluhaton sa Ginoo nga yang gipiyal kanato, no? Ang gigamit ni Pablo sa iyahang motibo sa ministry mao kining word nga serving the Lord. Sa iyang pag-review sa past, no? Ang ato ang masabtan, si Pablo nagpahinumdum sa mga leader sa Ephesus, sa elder sa Ephesus, nagpahinumdum siya sa kaimportante sa pag-alagad sa Ginoo. Kay this is the only motive of Apostle Paul sa iyahang pag-alagad sa Ginoo. Ever since nga siya na-convert diya sa pagkakristohanon gikan sa iyang pagkamaglulutos, wala tay mabasa sa Biblia nga si Pablo niabot sa punto nga niingon siya mo give up na ko. Siya gali ang niingon, press on towards the goal, di ba? So, he never give up. Daghan siya problema, daghan siya pagsulay, daghan siya og mga kasinatian nga dili maayo sa mga laing tao, mga Hudiyo nga wala makasabot kaniya, mga Hudiyo nga nainggit kaniya. Pero siya ning di nato mabasa ang iyang mga sinulat nga igsunan nga nag-give up siya. Tungod sa iyang motive nga mao ang serving the Lord. He was not selfish. He was not interested in making money or enjoying an easy life. Atong makitaan si Pablo mga igsunan nga ang iyang motibo kanang pag-alagad. Matod pa niya atong basahon ang tugutin lang yung atong basahon na passage karon. Buhat kapitulo 20. Sundi ko ninyo, gikan ta sa 17, versikulo 17, hangtod sa versikulo 37. Medyo taas-taas, pero tugutin lang ko ninyo ang akong basahon. Ano usab nga malapas atong pangunahuna karon. Matod pa ni Pablo, samtang dito si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Ephesus aron paghangyo kanila sa pagpakiglita kaniya. Sa pag-abot nila, miingon siya, nasayod kamo kung giunsa nako paggamit ang tibuok kong panahon samtang ako uban pa kaninyo sukad sa unang adlaw sa akong pag-abot sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos, no? Og mga